ngayong gabi guys, nanapog ko si Ino sa ato ang Ino Vlogs. So sa karon is ako lang sa nihatag sa inyo is input lang sa about sa current events, okay? So para aya na mahitabo, current events sa to karon is more about COVID issue sa Trillanes. Nagsaba-saba na po daw si Mr. Trillanes, Antonio Trillanes III. And sa pa dagan pa mga issue ato lang istoryahan. So pasagtin na wala akong paggoy mag-comment kung unsay gusto nila istoryahan sa kong mga video. So kung maka-watch man nga videos by I mean mga 1 year, 2 years, 5 years yan na. So tanawa lang niyo ang date kung unsa na nga date pag tanaw ninyo, okay? So basin ako nang na-discuss, i-search lang ninyo sa ako ang channel. If wala pa, so palihog ko comment and I will cater you 5 years from now. Char lang, 2 years from now kung kano sa magaling nga hatagan ta og algorithm sa YouTube. So I hope nga kani nga channel is maka-deliver sa inyo og sakto nga data. Pero for now, may tao manggod maghatag ko sa inyo current events is dili inyo matanaw karon, di gyapon mag-update, pero maghatag gyapon ko sa inyo ako ni padayon through the years and unta mas successful gyapon after na nga time mo apas na mo. I mean kung makita ninyo ni past then at the present nga gatan-aw man ning mga videos is makahatag na mo sa kog inputs and more involved na mo tungod kay mas daghan na mo natanaw nga video. So mas indot magud na nga daghan kog video daan or daghan kog video hatagan ko og chance nga makita sa laing tao. Then pag makita ninyo is na may mga interaction or something. By the present nga ga-upload kog videos, makita na sa ninyo and at the same time maka-interact na mo tungod kay daghan naman kog I mean daghan kog inputs. So di ba daghan na mo og interaction with my videos. So I hope so nga still positive gyapon ta karon bisag suffering ta sa COVID-19 pandemic, and I hope you're doing well. And also if maggrocery daw mo, maggrocery mo is gamitan niyo ni home credit powered by Visa. Oh yeah. So mani siya sponsor karon nga adlaw. Actually sige na ko ni kagamit labi na mga debit payments na. So indot magamit siya, and at the same time if na mo needed maka-save mo sa rate sa asa mo nag-utang kumpara sa rate ani nga gamit mo sa home credit. So mayo good siya, and sakwa lang useful siya sa karon labi na pandemic. Useful siya, pwede ko maka kuha sa grocery while gaulat sa akong sweldo if na di ba kay sweldo mo gud karon medyo ni gamay gid siya tungod po siguro sa pandemic, and at the same time apektuhan mo kita tanan, halos kita tanan gid. So be ready for the worst, and I hope 4 to 5 years from now more positivity na tong istoryahan, dili na siya about more COVID. But for now, okay, so as of the moment, as of June 24, I think 5 PM or 6 PM na natay ginatawag na itong update. So ang total na to is 32,295 cases total. 32,000 na siya sa tibuok Pilipinas, and ato ang new or added na new cases as of today, or sorry, as of the hour is 470 new cases. So na sila ginaingon nga pending and whatsoever magaling, basta kay new na siya nga gawas nga result nila, either pending na or delay, basta kay new na siya, nadungag na siya. Okay, so nadungag na siya sa counting, and nanatay 1,204 deaths, and natay 18 nga bago today. So medyo daghan na. I hope so 1 year, 2 years from now is we're not counting anymore. Okay, we will celebrate freedom na unta after ani. So
And we have total of recovery of 8,656, and new recoveries na to, mas taga na to recoveries is 214 people na recovered. Ang tendency magudan is ang katong naka-recover is sa iyang dugo na siya antibodies. Ang antibodies mo na siyang mo fight sa mga sakit, di ba? If ang imong lawas nakailan na nga sakit, so yan na nang counter labi ng mga viruses, kay namo sila ginatawag na to nga silbi DNA ba. So then kana nga viruses na siya mga spikes, din kana nga spikes is gina prevent na sa ato ang immune system para makadikit sa ato ang system or makadikit sa atong mga tissues, and dili siya maka-effect, di siya maka-multiply within sa atong lawas, and dito magsakit. So if naka-recover na ka, na possibility nga na kay mga antibodies, and kanang antibodies karon is ato ang tendency na is ato ang gina-share sa uban. So di ko sure if for studies ba na nila or i-share na nila para sa uban nga cases, and ilang gina blood transfusion para katong dugo gikan sa naka-recover na is mabutang siya dito sa mo recover pa. So mas taas ang probability maka-recover tong tao nga nakadawat sa dugo sa nanay mga antibodies. Okay, so I hope so mag-workout na ina nga style or mag-workout na, pero dili kay ko sure kung ginahimo ba gina nila karon ha. Basta kay may tendency nga possibility gahimo sila tungod kay gapangayo man sila og blood donation from recoveries, and katong blood donation either for study purposes or whatsoever purposes nila. Okay, and possible for medication also ginagamit nila na. So ano na siya karon, ang tendency magud karon sa current events nato is daghan kayo ta gina-blame na tong gobyerno, gina-blame na to ang kung kinsa magaling nga dili prepared ana si Duque, isa pa tong mga ginapang-blame na to is sabtan mo na to nga kita tanan ga workout aning COVID karon, pati ako kami sa akong wife is every time nga na sore throat, na ubo, ana bitaw mura ka og hala unsa ni ana din madlok na din ka, quarantine ka something ina na madlok kag dul sa imong mga anak, dayon mura bitaw og unsa tawag ganing mura bitaw og stress out ka, then may mapraning ka. Ang term is gina-blame nila nato bisan kinsa, di ba? Labi na naata sa sitwasyon nga mura bitaw og kaka-deprive ta og justice, labi na guwatan na apil sa SAP. So inana nga style ba. So malagi to ako ang i-share sa inyo is about Trillanes something niya, di ba? So ako lang is ako lang para sa tanan sa to is kung pwede mo stop tawag blame, or kung di man ito mo blame is natay or stop tag blame dayon, find tag solution, katag tawag inputs sa government, and bahala na sila kung ilan na dawaton or dili, kay di man kita ang gahawid ana, di ba, sa sila man may possibility nga naapoy naghatag og line input nga mas valuable kumpara sa imo. Entitled man ka mo hatag og inputs and recommendations and opinions, but it is for them kung ila ba nang dawaton. Umingon mo ka daw ang gunin niya gidawat o ta kabalo if na pay bigger scale nga ilang gi-consider ana kaysa sa imuhang opinion. So something ina na ba dili na to i-blame. Okay, so si Robredo ipako na to, si Vice President na to po is Honorable Vice President na to is naningkamot po na siya nga makatabang sa ato pong presidente, naningkamot po na siya para po matabangan ta totally, di ba? So dili pa ni worse, maybe the worst is yet to come, pero you have to be prepared personal, if prepared ta personally, well, tibuok country na to, tibuok archipelago sa Pilipinas is ready ta personally, but pasabot ready atong silingan, ready itong wife, ready itong family, ready to tanan, and
for whatsoever reason kabalo taon sa atong buhaton if na ay may tabo ingon na duol sa tuwa or kita mismo may tabuan na. If ready ta, but pasabot ready ato tibuok country. So it starts with us, and I hope nga dili negative ang inputs, kaning inputs para sa inyo ha, is we will work out kung sa makaya na to, and kung ready manggaling ta mga pobre unta mga sapian ready pod nga tabang pod sa ato sooner or later. So let's help each other, bahalag pobrita basta kung natay katabang tabang gyud po nato, and I hope mawala na ni. So let's all pray together and for the better, not for the worse of others, and God bless.